si Malit na kung eskwila. Ay, lakos ko sila. Nag-init kong tubig. Eskwila na ako karon na eh. Kay Kuan. Natabato si ma'am nga. Dito makaksin karon. Ay, dong, dili sa laman dahil ka mo eskwela ron. Kay, si, nung inso nga magpatrabaho dahil siya ron. Mutungha tang duha. Kay maadyo na laman na atay makwarta. Kay magpatanom siya sa kamuti ba? Unya tagpiso man daw ang puno, di malo pa. Maka tanom taog balig 50, di na natay pangpalit og ginamos og buwan. Ja, ako po 50 ka puno akong matanom, di na napukoy 50 kay tagpiso man. Paspasan naman nato dong og kuan. Ayo sa lang eskwela, paspasan naman nato og tanom. Ha? Kadra na eh. Kay wa man tay ipalit og bugas lagi ani. Sige na Unsa lang. ganahan baya kag mo palitag kanang humay nga bugas. Ay, sige na lang ay. Mabsin na lang ko eh. Wala na lang pag- Ah, sige, sa sige, eskwela. maayo. Salamat tinuon kay. Aron naa po kay mabawon ugma. Sige. Okay ra nimo daw. Absent sa laman. Okay na nay. Bahala na ako sa eskwela na eh. Wag magyapon ko yung katubag dito nay. Kay wala mo ko ka kuan, di mo ko kasabot sa klase ni ma'am. Oh, kaluoy lugod nimo. Dili aron makapalitag sudan og bugas. Karon lang adlaw laman tara. Sige na yun kay. Sige kay na diha. Para na ako pang recess og manay mapalit ko atong kuan bitaw nay balingbing batag 25 centavos ra man god. Pagkabuok na ako sa piso, makapalit na ko nay kay wala ko ipan receive remi na ay. Nga sige kay aron Nay, di kong unsong nay ba? Ingon unsong palit do dito atong irong kagiron. Katawa nay balibo ba? Oh, sige. Balik 20 ko no nay. Balik 20. Oh, Dito na ka. oh balik 20 ko no lagi. Katong kagiron. Ay kagiro mo buto sige. Kay ta nag-ingon si Enzo. Gi kagani ko dito no kay nagkuan ko dito sa tanaman raw kamote. Ingon Ato sige. Ato to kanu kay kagiro mo to. Sige ipakaon na tong biro. Nakita ko kaniya ang bata. Kadudo. Tuwa na, tanong nagkamote. Ay, mayo. Kapila ganito imong pertano? Piso ang puno. Ito, mayo na lang no. Pagdako-dako man po din imong nunon diri ah. Ay, nay, nara ka dito ayo na. Kada na ko. Dagan ako nakuha na yun. Nakuha per puno. Nakulang-kulang. Nay, tarong nga may pagtanong ha. Kay masuko. Basin nung unsong. Kay iya ba yung tanaw na itong tanong. Kay basin mo tarong nga. Basin gay kuha nga. Lama ra pagtanong. Na, mag-abisin. Rabay dyan ko karon kay tungod ani. Madlibor. Ingo ka na madlibor ka niya. Tarong nga nay ha. Usay rabay. Ikaw pataka kagtanong. Bisag na adri ang akong gibundok to. Aka dito nagtanong. Pataka rakakuan. Unsa ang pagkunod sa kamote ana. Basap ang patang nung unsong. Katigo lagi ko katigo. Sige. Sige, hayra man to ganun. Ay, ano nga si tindok-tindok na nagay. Para daghang tagpuno nga matanong ba kay narabasi ko dito badong. Daghang kay sila kauban. Kuan ta niya alakan si taani. Morning imong kamote. Dong. Tagpila gani ni kapuno kuan tagtulo daw. Duha. Na. Ay nga nang mga tana pa man nga manihang trabaho sa una. Ko pa ingon hon. Nung tahan gani ka unta kay dito kung unsay pag kuan sa pagtanom. Katulo ra si pangtana. Tana nga katigo man ko mao niya trabaho man ang didakan. Ana. Uy, basi nagkabali-bali no una na ang unod ana dinhi sa taas muro na naog ka ng kuan. Ubi. Tama ni ang pagtan. Alay. Ano ni kayo ni panihapon na ba? Kacak kayo ni panihapon na. Wa na ba atay bugas nga to? Katong saging po nagito ba nato atong ni aging adlaw na. Dagan lang sila kamote dito. Daghan dito. Kani-kani akong gikuha. Aman dyan na naman na isaksak. Eh, di na po na masok kasi nung unsong kay pila ramang gapon ni. Nagtanong man Ay punta. nalato ra ng ulan niya. Nakakuha tag kamote. Ah, sige, sige. Ko na magunin na pagkuha na ako si Milya ba na apil og ka dughit na ako isa ka ng kuan buna. Ah, sige. Horang ano. Kuan, dili mo po na nila kung anong kaya nanguha man taog kuan. Bali na ibot ra din na nimo. Dong, pag ibot nimo sa ganas o talbos. Kasi nga na, sige pa kuan na magtanong na ta. Kung magtanong na kamuti. Tubo na ko yung kita na rito. Absin na ba ako karon na haki magtanong ang kamuti na sige pa. Andra, sige ka kagyaw-yaw. Pagdali na diya. No. Sige baya ko diri tanong. Daghan na magali din tinanong. Dong, mo andang gihamyo ang atong kuan. Imo andang gihamyo. Bisan na lang magtagdus. Tagdus ang puno ba? Na si nanay.
Kamu ba yung kailan nung unsong no? Dapat ikaw ang tani istorya dito. Ako ba sige mo ano nga? Sinong unsong pag ako gani? Pabayloon magani ko nimo dito bugas di magani ko pabayloon no way bugas na kandak. Nay, nanong naman ang putol-putol nay? Putol-putol mo kay ngani ni aron daghan og makuan. Aron daghan og ma. Ano? Dili. Harasa. Tag kani ang Kakuti pod anak nay. Anay na hubo naman ang imura nay wa man kanimo gisuot. Gikton tanim mo na atong tie box. Sao malagi na pinaniwang na tawa na kay kaon ano. Kani ano sige. Kadudo. Isnak sa Dre kanapan. Unsa man isnak nay kato ng bitin nay is kanang ingon man si ma'am ko basta sound is kay isnik daw na. Ko anak kanang pan. Ay, pan siguro basig na ko. Kaon na kong panay sa dito. Kanapan. Kadudo. Pagkaon. Ano ang tubig nila nay mga managahamukson. Nay, ang tubig nay mainit man ilang tubig nay. Masin na ani siya hilo nay. Ibukal, ibukal nay. Mainit, ibukal ang tubig nay. Ibukal. Ibukal ang tubig nay. Awa nay, akong puniton. Ibukal. Magdili ko ana nay. Init kaayo siya nay ibukal. Kanina nga kung kuan nay lahi man ang tubig. Ay, para ko nay. Ito nay pa mapukal siya nay. Ayo pagpakauwaw. Ini, apa dibukal nay? Dibukal. Ko mana. Cookie kuli ni original tas. Yan nay. Kuan man Original na. tas. Garamukson man nay katong man ang isprisa. Dili o. Tuwa ni buto, nay bomba. Nay bomba nay. Nay Di mo pa magpaka. Wala nay, kuan nay may bomba na. Di ko lagi anan nay. Wala man tanan nakakuan. Tanawa o. Tinawa na. Lami do, lami. Ano gitawag ng cookie? Cookie kula. Kainit na. Cookie kila ni, cookie kila o. Original tasty. Sige ko na nay. Cookie kila ni. Ano gitawag og cook? Dibukal ka jud dayo. Dili tilawi, tilami na. Mo na original nga cook. Okay. O di apoy pan mo na gitawag og pan nila nga sinapsap. Ala na may ada jud nay. Sabi kayo nay. Patiki ko na ni. Sinapsap ni. Ana man butangan ang punin mo anang unsa man. Kuan man ni. Kuan ka man ni. Ay jud butangi anan nay. Ladis J. Pagkuhan man na sa motor. Sinsoil man na nay. Pinati. Oo. Lami ni, mao man daw ni anak. Mao pa ta nakataon ni. Ano, tilaw talaga. Napilit sa akong dila nay. Ano, kamo pa sa nakataon ni. Kung tanawa, wa pa sa katabaw ni. Ayun nay. Wa pa sa katabaw ni. Katawa ni, tanawa ko. Kasi nung usong ang nakuha ka na yun. Kuya pa ta. Kung hinta ka kaon na rin ko pagkulo. Asa kasi nung usong ano na yun, mga wiyo, mga umangwa po doon tatanan na yun. Lamig ko. Pinalay nila tindahan nga dato. Kumata ko, magtrabaho dito sa inuman eh. Nay. Ano, pinadato. Ano yung pinadato? Wala, pustaan yung lakong. Ano sa mga kumanin ay? Pitsay man eh. Carbon. Pitsay, pusta. Nga na, pinadato. Oo, pusta. Pustaan na kay pinadato. Kaya ba dahil sa mga dato na yun? Putos-putosan dahil nila man na yun. Salamat. Magpasalamat ka ni manong insong nilo ka. Nakakaon sa gumit. Nawa, dapat na magtrabaho dito. Ano ako doon na sana yun? Mabalot kung sa sana yun. Oh, tanay ako ano na eh. Yata mo ng umtong na eh. Hatag na hotdan na po. Dapat sinapsap nga paan o. Sinapsap nga paan. Nay. Hato na gihatag ng manong insong. Sinapsap. Naman si Bardong dito ba sa mga yo ba inon na niya. Hatag Mga nahurot na.
Taguin niya. Balonan ako nanay. Taguin niya sa unis mo ko ano kayo ko taguin. Tapos na yung tinapay kay ato na naman yung kabawan ka ugma. Ang kanon na kawara batay karon sigira tang saging na yan. Ako tani iuna ito butang dito sa bahay nay. Ha? Sige. Sige go. Babaya ta mahuman. Dali na kay magsundo na daw ka. Kay hapon na. Nanay, Oh, magsundo si Nonsong. oh magsundo na. Saan si Nonsong to? Magsundo na daw taron. Ay sundo na daw. Oh, Ay, sa tarang kapuyo. Si Nonsong. Wa? Oh, May hapon nong. hapon. Naman ninyo og tanom ang kamote? Oh, ako kuan ako anong unsong. Kuan, 50 ka puno ako natanom nong. Ako kuan, 65. 65 kapuno. Mayo kay naman ninyo. Kanong. Ya, karon. Sila na tayo makapalit na tag. Dira inyong suldo kay manaman mo og tanom sa akong kamote. Inyong gitara og tanom? Kita lang hindi. Gitarong ka jud gihabukan ako nay ka. Gihabukan ako tug taman. Salamat. Ayo, dira inyong suldo. No? 150. Ah, Nong salamat kay nong. Ah, mampinig kay ako maguni. Ah sige na. Ano nang sikurita. Salamat kay. Bali na nimo og sa katumanang. may lang tado na kay pambalon sa eskwelahan. Absin ba ka? Salamat kay nong unsong. Salamat kayo ng uso. Balik dong. Sige. Salamat nong unsong. Sulod nong unsong kung magpatrabaho ka nong. Tawagan lang mi ni nanay nong. Sige, salamat kay ni nong ha. Sige, way sa payan. Kuhaan pa na natuog. Mabalik ko tamban nay kay tabo karon dito sa palengke. Mabalik ko tamban ba? Palit yung pila kung paliton nay. O sa kabuok lang, duhaon. Dili, 1/4 dagan man ako sa duha. Ah, sige na. Napulo na nakabuk niya, mapalit po tag bugas. Ngadto pa kay mobaktas para ba kung 30 km sa palengke kay di na ako mamasahi kay kuan magbaktas ra Pagbilin ko. ba ya ana og kuan? Pagbilin ana og imong bawnon ugma. Oh nay, Kay sige nay. man na magtimli og balikot siya.